Hello mates, so karon nga video mag-experiment ta. Madto ko mall karon para mangita og mga ballpen. So kanina may nani nga mga ballpen. So kanina nga ballpen gipalit ra tani diya sa tindahan lang. So aton tanawon kung unsay diferensya sa ballpen sa tindahan o ballpen dira sa mall. Necessary ba nga gamiton ang mahal nga ballpen kaysa barato nga ballpen? So kani siya mga haon niya na lang napaingon na. Sige, sige. Hello, so nako karon sa National Bookstore diri ko mangita og ballpen. Nari ko sa mall sa Ayala Centrio. And tara. So musulod ako dito para mamili og ballpen. Kani ra section sa ballpen chip ka? Mao ra ni section nga ballpen. Ana pa. Diri sa section kung asa ang mga ballpen o mamita talagang kay ballpen. Okay, so nakapalit na ko ballpen and mubalik na ko sa boarding house kay mao ra matituyo na kung palit ang ballpen sa mall. Sakit kayo. So dito na ta magkita sa sumad. Dito na ta magkita sa boarding house kung asa ko madto. Okay, so nana ko diri sa boarding house and let's start. Kaya na ito gamay nga lights. Say, pobre man ta. Oh. Yan. So, like, so, dara ang ballpen nga akong gipalit. And, dara ang, sa ka-ballpen nga itong gipalit ako sa tindahan. So, kani siya sa National Bookstore. So, una na itong sulayan ang pagsulat kung okay ba siya. And, klase-klase dahil siya. So klase ang point sa pen na nani lang siya nga point. Ang point sa pen. Dili kay siya pointy. Ay kanang murag na siya curve gamay. Ang uban kay pares-pares sa day. Isip ani pares ani. Pancha murag na siya murag matusok ka gamay ba. Pero na usulat ra gyapon. So una na tong gamiton ang super writer. Siya brand, price ni siya. So, hilang. Nasulat na ako ilahang sa kakusog no musulat and atong tanawon sa difference, okay? Okay, sunod ang kuan. Diba kabantay mo nang ikuan yung ballpen. Inyong ituwad. Inyo ayana. So, ang point niya sa ilalom sa taas ni. So, ang uban na magtinta gid siya. So, atong sulayan kung kusog ba siya mo tulo. Kung asa ang best nga balag matuwad siya, magamit kaya po na siya, dili siya magtai-tai. Diba? Okay, so ako nang na-plaster siya. So, ato na lang siyang ulatawan mga pila ka oras siguro or mga pila ka minuto. Ana. Pero, inahin ako pag-plaster ang ballpen. Diba? So, na siya ay band paper sa ilalong. Kung dara siya ang ballpen niya. And, atong tanawon kung kinsa anay nila ang kusog kayo mo pagawas og tinta.
nga nakainana siya. Okay, tanaw na nato sa resultan sa daog aning tanaw na nato. Okay. So, writer, okay lang. So, sa mga titos, na siya ikuan. Na siya kaniyan sa titos. Parehas siya po niya sa ito mga titos. And kani siya, okay ra po. Diba? Ano po siya, okay ra. So, ang pasal gid ani kaning tulo, kaning brand nga Bic, kaning brand nga unknown, wala ko kabalo, and Super Writer. Ang sa titos ug ang duha ka titos abot sa siya pag-pronounce. Oh, na ba siya tawag na siya itom, goes pa yung ink. So that concludes na ang dapat gamiton nga ballpen dili sa ingon nga dapat ang para sa kuha ang dapat nga gamiton nga ballpen ay kanang dili kay pointed dili kay kanang naay curve bitaw. I mean nani siya dapat inani ang point something kay kusog kay mo naay uban gyud ballpen kusog kay ang kuhan sa tinta. Sulatan na din ka mo. Mahugaw na dayon. So mo to ang dapat buhaton nga pang gamiton nga ballpen para sa kuha, para na to sa kuha. Dili siya mag-matter kung mahal siya or dili. Ang gamiton siguro nga ballpen in my case lang is kaning na pointed siya. Para dili siya maghugaw sa imong kamot, sa imong area, kung ano sa butang. Wala ba siya nada nga information, pero hope na nalingaw mo og tanaw and kabalo ko wala pod, pero hope nga na gaan mo gamay nga information. Dili na mahuman akong vlog. So salamat sa pagtanaw and kadush, see you in the next video. Bye. Ay, saan mo tanig ang tangang ballpen? So ako ni parapol. Iparapol tani kung kinsa mag comment di ako ihatag ang ballpen. Salamat.